Hala. Blacky, kusog mo lupad si Blacky o si Tinkerbell, kusog mo kayo maglupad. Mag-racing na lang na sila, lupad-lupad ay. Kaya kusog kayo yung mga lupad-lupad. Blacky! Tuloy! Grabe, kusuga, mulupad ni Blacky ay. Grabe si Blacky, kusuga kayo mulupad. Woo! Blacky! Sakay ko, Blacky! Be? Ay, libahada pa si Blacky sa pangpang. Kuha na lang si Tinkerbell. Tinkerbell! Grabe, Tinkerbell. Kiss direct, kiss. Kiss ko direct, Tinkerbell. Kiss ko, Grabe kasi ito Tinkerbell ay. Grabe kasi ito ay. Grabe kasi ito Tinkerbell. Nagkuhan. Nag-kiss sa akong aping si Tinkerbell. Blacky! Grabe gid si Blacky. Kusog kayo mulupad ay. Mentag makasakay ko ni Blacky. Pun bay para magagto ko sa langit. Grabe gid si Blacky ay. Magbaklay na lang ako. Yogi ko Blacky ha. Sakto na yun. Be, muatos ako diri nga lugar ko kay murag tsada kay diri. Hangin kayong tsada galing diri ay. Kay murag mawala atong mga kagid-kagid ba. Be, mga tatag plaster diri. Ay diri na pito. No. Hala. Blacky, lupad si Blacky. Lupad ako nang Mag-racing na lang na sila, lupad-lupad ay. Kaya kusog kayo yung mga lupad-lupad. Blacky, siya Blacky. Labuang man yung bataan eh. Huy! Noon sa bangka. Sige makangisi diha, ingon makagatong gi. Nakaog bitsin. Grabe Blacky bay. Hala, Tinkerbell og si Blacky naglupad-lupad. Lingawa kayo nila ay. Hala. Mama ko diri. Ay, dili ko mamba kay sakit. Nakaw na lang ko ay. Oh, saman, problema ni mo. Problema ni mo nga. Kaano ba ko? Heartbroken na ba ko? Walang tika na pangpang ron. Nakaw ra ba kayo ning pangpang? Aw mo na ba kayo ni? Basig, ang laway. Basig, pakakon di ka, may mo kagarong buwang paras na ko. Akong ngaw. Yung mata ka nag-uling. Ulit ito. May tao. Buong ka mataga ka diri. Taga man ka dong. Tago mo Blacky. Tago. Tinkerbell, tago. Si Blacky mo may tao diha. Wala ang nangyayari na si Blacky. Naglupad-lupad. Noon sa bangka. Mambak na lang ko dili. Buong diri ka. Stoy ulit ito mataga ka diha. Ano magsige magpugong-pugong. Uli kay pasabag sa mga inatagaam na ka dong. Ipakuan ni ka sa dragon ron. Ipagukod di ka sa akong dragon nga si Blacky. Saan kay pasulod ka kuan ba? Ama ko ni isulot. Homoeconomics. Oh, may economics. Ulit. Nakapag-graduate na magkuha na akong economics. Graduate pa ko. Bataan, Bachelor of Science and Vulcanizing Chef. Akong naman. 6 years course. Wala na ikuan. Wala na sulod-sulod. Largo GT. Bataan ni ulit ito ka kay mataga. Dili lagi ko muli. Kaya mag-amak. Amin yung lugar na ito. Sakay mo kung ni Blacky. Ano yung lugar? Dito sa kuan. Tingtingon. Nabagtingtingon. Dira, ragot. Tingtingon. Nang nabot man ka diri. Kuan gani. Kay manigid ka na dong. Nagtawagan ko sa ako ang Blacky. Kaya magsakay ko magtukog langit. Nang nabuang man ka dong. Ha? Buang ko, di ko buang, ikaw guri buang. Buang. Sa pangalan ako. O kabalo ni mo buang gulog ka. Ikaw buang. Unsa man day ka? Dili lagi ko mauli lagi. Kaya nagtanaw pa ko ni Blacky og ni Tinkerbell. Blacky buang. Tinkerbell oh. Uli. Tinkerbell oh, kuha na siya. Pila na lang. Tinkerbell, dali. Kisi na lang ni siya para makakita sa imo. Tinkerbell mo na buang gid ka. Lagi, lama. Puyo. Tinkerbell oh. Tinkerbell. Kiss na dili si Tinkerbell oh. Tinkerbell. Oh. Dayon. Oh, kita na ka Tinkerbell. Kita na ka Tinkerbell, paglupan na. Tinkerbell. Si Kwan, si
Si Blacky. Si Blacky. Kita naman si Blacky. Nagpapalupad si Blacky. Grabe, Tinkerbell. Si Blacky kasi kayo maglupad. Tinkerbell na. Sakay, Amy. Sakay. Sakay, magtuloy. Langit. Yeah. Pastilan. So weird. Okay. Action. Tiger. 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 Tama na, naganta. Sama ka. Na, ulit dito. Bro, unsa ba ka? Nagbitbit naman. Ana, kasa. Sorry, buwang. Sa pangalan ako. Kabalo ni ngoy buang gug ka. Ikaw, buwang. Unsa man day ka? Dili mo kasama. Yawa. Imi, akay. Sakay, magtulig. Langit. Yeah. Patay na ba? So, shout out guys. So, thank you so much for watching this video. So, shout out daily. So, shoutout dahil sa Jaime family na dito mo isa-isaon kataghan kayo mo. Kaya, Yes. family ng Pitchy Love. Sa topic, ang Uncle Tiloy. Shoutout sa imo ha. Siyempre sa Dos Locos team. Ayan, Shout sa out. GC. Thank you so much, guys. Wala mo ka-appeal karon pero sa part 2 naana mo din. Wala may panatras. So shoutout din pala sa aking mga channel members. Pasensya na kayo mga ate ko at ako'y nabali. Ayan. So ayan guys. So lalo na sa team pangit. Ayan na. Ate GKBC, Ate Jo ang topic. Ayan, at sa mga akong mga silingan dira So, sa is Anti-Guys Vlog. sa akong silingan dira sa Sa mga silingan amo diri sa Tingtingon. Tingtingon diri sa San Vicente. Sa tanan nga naabot ani nga video. Shout out sa inyong tanan. See you next video. Drop in the money pop shop for a living and baby gon' smell blood tread every minute road wave when the people no feel when I hit it every time I see a beat I hit it to the kid and then nobody give a fuck about the rules either get a plums number 2